Good morning, good morning, good morning. So, naano ta karon sa padulong no, sa atong adtuan. So, naigso ano nga yahay kayo ning dapitan ni. Hayag naman pod. So, hallelujah. Pit na ta kaabot. Maglakaw. Ang Ginoo bitaw, anak kanindot bitaw gid so no. Kay ang Dios kay wa gid siya pili no. Sige sa iyang tagaan ba. Kaya panalanginan. Iyang pakanon rather. Sige sa pakadautan ng tao. No? Iyang pakanon. Iyahagan ning pakanon niya. Malagi na kay naan mo resulta man pud lagi wang ta magbuhat og dautan. Ang resulta sakit balatian. Na nakakita gid ng mga anak sa Ginoo. Pagmatngon gid sa atong pagkinabuhi, di kita magbuhat og dautan, no? Di ta magbuhat og dili maayo. Hoy sa puti. Kapoy ko sa kong dala. Gamay ra man siya. Yo. Maglayo ang gud ba? Hallelujah. Dagin ta. So ganina nagmata ko mga alas 5. Paalam ko para lakaw na dayon ko sa iyo. Okay, di mo ko ganahan ngit-ngit. So, naano ta dan eh. So, muna ilang area na. Kawayan. Balik na po dayon ta, guys. Kaya napatay buluhat tungkod sa atong paningalay. Why imposible? Ali, Kim. Why imposible? Usta naman akong kauban guys, so si Kim Nana. So muna siya ang dapit itong pag-aadtuan. So sa una dito pinagpuyo ba dana nga kira na. Sige, promote nami sa Ginoo. Salamat kaayo sa iya ha. Maraming mga kuan dito guys mga sa una. Maraming mga bago-bago kayo. No? Pero salamat sa Ginoo kay karon no yahan na tanggi tagaan ta niya og panalangin. Dili man nun kami lang kitang tanan nga nangalagad sa Ginoo. Una-una ang panalangin bitaw kini bitaw ang atong kabaskog sa atong panglawas. Usa ni siya kadako nga panalangin para sa to mga anak sa Ginoo. Ang panglawas kabaskog sa atong panglawas. No? So malipayon ta nga mga lagad sa Ginoo. Kay ang Ginoo igsuon mo balos ba siya? Hallelujah. Di niya kawangon ang imuhang gibuhat. No? Di niya kawangon. Nang gusto sa Ginoo nga kita lahot tayon tas pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ikaw kung nangalagad na ko niya, wala binuhat ka dautan. Balik. So muna nga may kastigo. Mag-agay-agay ka. Sa sakit. Hangtod nga na ay sakit na ikamatay. Di ka magkinulsol, ikamatay yun mo. Muna nga ayaw pa sa lupa ang adlaw nga di ka mga ipasaylo sa Ginoo. Para di ka makastiguhan. Kaya ang sala mo gamot, ang sala mamunga na siya.
Gipatanom nimo sa adlaw ba? Ang adlaw na imong gipatanom, imong gipakuan ang kuan. Guys, na ang sala pagagabi mutong mamunga kasagara dayon diha na dayon sa gabi ang magkasakit-sakit. Kaya imong gitanom sa adlaw gibunga. Ang uban no dali ra, ang uban pila ka years pa. Pero anak ka sa Ginoo, pati yung kanyang dali. Nanay kang Christine. Hallelujah. Aure Kim. Good morning. Hala, ang ako bitang gininhawa kay mura siya gafags. Yeah, Jesus. Hallelujah.